gikarga na namo among mga binagi nga kape guys, kay dalo na mo sa bukid kaya man ang hinahinayan og tanom. Kanang dagko. Kanang dagko. Okay, abot na mi. Abot na mi guys. Okay, abot na mi. Abot na mi diri sa among uma. Dala ko mga buddy. Ito na sila oh. Nagpakalot na mi daan guys para namnan og kape. Kay butangan pa namon ni Graisal, nagdala mi Graisal. Gikan sa kulungan sa baboy. Lata na siya nga Graisal. Oh, mo na yung Graisal oh. Ang gidala. Amo na yung gitanom guys, bisag gagmay pagdahon kay ting ulan man pod aron makabuylo sila. Amo na yung gitanom mo.